RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog. Wala di. Imong nanay. Laylay sa usa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda. Bakal papay. Ili tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ng nila. Mauni angay ni mo. Dugo! Anak ko, dili ka biyaan ni nanay. Oh, Laylay. Nabati ko sa pang Laylay. Ay, ikaw magikan. Ayaw! Ayaw! Ang Laylay ni Mila. Ang Laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang Laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang Laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes. Spener Joel Bense. Recording Editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nakurda. Dalit sa RMN Drama. Karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang Laylay ni Mila. Well, we're not sure yet kung buhok bagyod ang gigamit nga higot apan basis amo nakita buhok gyud kato, senyora. Unsa? O gunsay nahitabo sa akong apo. Dok, kumusta siya? Nakita ba ninyo kung si Kinsa ang nagbuhat sa ingon? I think ang iyang mga samad ug ang nahitabo niya is self-inflicted. Unsa? Unsay buot nimong ipasabot, Dok? Nga magkahimo sa paghigot ang akong apo sa iyang kaugalingon? Ang nurse. Hain ang nurse nga nagbantay niya. Hain! May mga samad usab ang nurse nga nagbantay niya, senyora. Unsa? Ug matod sa nurse, ang imong apo ang hinungdan sa iyang mga samad. Unsa? Unsay buot nimo ipasabot?
Imposible ka na. Dili makahimo sa pagpanakit og laing tao ang akong apo. Stanley is so gentle. I would recommend nga human siya magagawas din. Ipakita og usa ka psychiatrist ang imong apo, senyora. You think na buang na nga akong apo? Dili lang alang sa mga nalisuan sa pangisip ang mga psychiatric doctors, senyora. No! No! My apo's mental health is fine. Wa siya makinahanglan niya ng mga tanga nga doktor. Gisabutahin lang sa nurse nga nagbantay sa akong apo ang tanang panghitabo. Senyora. Pinaunsa na sa kateng. Nayabag na ka niya, Teng. Gawawa ka na masab. Isa may dili mo, nga sa ako pagmatawa naman ka. Kami nga uno na gudron ni mo, Teng. Minga ko naman dayon ka na ako. Mingaw si mong bangga. Ikaw may bandog, di ba ka magpangita na ko? Ay, sus. Natulog ka pa manggug gagadina ba? Natulog pa ka? Nahinanok magkagmaayo sa kuag tanaw God. Mao kitong nagadali-dali ako og sibat. Nanguryoso ko, kay nakagubot man sa pikas kwarto. Ang kwarto nga naimutangan ni Senyorito Stanley. Ha? Nga man? Ay, nagubot magud ang nurse ug ang doktor. Ano lagi? Ano lagi? Lamang gano'n, dinagahanay magkato sila. Ano lagi? Nagadali-dali sila. Ano uy? Nagdali na sa kateng. Ay, samok magkay. Diyos, bidani mo mudag istorya sing oy. Ha? Pakulbainam ka man oy. Sulti na lang kung unsa na. Ikaw ba? Magano magdali maman? Kamanoy? Magkasabot di ka kung lakturon ako sa pagsulte? Dili ba dapat ka ng detalyado? Di na, sige na. Idetali na lang nahitabo. Kalangay pa ba oy? Mao kini nahitabo ha. Nakatulog ako. Dayon nakamata. Unya kay kaihiun man ako. Hasta na! Apil pa na sa istorya! Ay, detalye makaateng! Pues, mao ka na. Sugdo na to sa sugod ba? Sa may kilabutan sa imong pagkatog, niya pagbata kahiyon sa istorya? Ay, mao manggani nga pamina utarong. Kay, namangguday ka ng sinugdanan, guteng. Unya, mahinungdanon kay na ka na sa istorya ka ng sinugdanan. Ang imong pagbataon niya kahiyon ka? Ay, ay. Kaya kung wala pa ako makamata tungkol sa akong kaihion, dili ko makabantay sa nga nagdinaganay na dito ko ang mga nurse ba, nga na sila gitabang. Ay, di na maguna bag-o nila nga may tabangon kay Himatyon? Ay, bitaw, pero nagdinaganay sila, kay nangita og gunte nga daka. Unsa? Para unsa man? Para putol sa buhok. Ah! Grabihan mo, sing. Uy! Buhok na pagitaan pag dakong gunting. Usa ka ng buhok ka? Baga kaayo og taas kaayo ang buhok, Teng. Unsa? Og kini, Teng, maokito. Maokito. Sige na, padayon ang istorya. Kay ba kagisa ilahag putlan sa buhok, sa buhok. Ang atong amo, Teng, si Senyorito Stanley. Usa? Ay, pag tas na kayong buhok si Senyorito, nga di man? Ay, hindi ko nga ang iyang buhok mo ay putlan. Ingo man ka si Senyorito Stanley. Ay, ulag putlan siya sa buhok, pero dili ag ihag buhok. Ay, tarong nga, sing. Uy, kaya wa ko makasabot sa imong istorya. Kay nasayod ka ba, Teng? Nga, nakita na lamang sa mga nurse o doktor si Senyorito Stanley. Ilaong sa ihag kama, nagihigot sa bagga kaayo nga buhok. Unsa? Mao ka to, Teng. Nga, nagkabuang silang pangita kung hain na si Senyorito. Kay, wala man sa ibabaw sa ihag kama. Unya, ilang gisubay ang gigikanan sa singget. Ay, dito man nila kinimakit sa ilaw sa kama, gihigot sa baga nga buhok. Unsa? Unya, naunsa naman ang Senyorito? Nakadungog ako sa ilahang panagsulti kaganina ni Senyora o sa doktor. Kay, dito na ako sa ilahang duol. Nakadungog ko nga, kinahanglan ko nung ipakonsulta o unsa ganito'y
Katong giingon sa doktor, ay? Sa to? Kaya trek, doktor? Ay, kabastos ni mo, oy! Kabastos ba ni mo? Kalungan ang imong istorya, oy! O sa halan di ay tayong. Basta kayo na nga doktor kaya trek. Mamantingal ito. Di ba nga, para mas mga buangon man natin. Kaya trek. Ay, say kayatrik di ay hanggaw! Aw! Kaya Naday trek. say. Naday say. Mao, unya, unsa naman? Ha? Pero anak, kay mo siya kung nahibawan. Para buang yun na. Oh, Nabuang na yung senyorito. maulagi, ambot lamang lagi tayong. Kaya inguman ang senyora nga, dili ko na. Di pa buang. Dili niya ipakonsulta. Apo, Stanley. Apo ko. Kaluoy niyang tanawon. He looks so innocent. Ang pinangga kong apo. Unsa na'y nahitabo ni mo. Misamot kadaghan ang imong bunog. Makaluloy ka nag-ayong tanawon. Apo Lola is here na. Dili ka nabiyaan ni Lola. Bisag unsa pa'y mahitabo. Dili na ko uban ni mo, Stanley. Lola? Lola? Nagpanampit siya na ako. Apa nagpiyong pa ang iyang mga mata. Stanley, ni ara ko, iho. Apo gikupta ni Lola ang imong kamot. Ayaw na og kahadlok. Ni anak ko, apo, ni ara ko. Lola? Stanley. Ayaw. Malayo na ako. Malayo. Ako tuyong patiyon ka. Wala ko tuyo, Amina. Malayo na ako. Stanley. Ayaw na makita na ako. Musurrender ako. Stanley. Musurrender na ako. Dili ko musugot. Dili ka mahimong musurinder. Malayo na ako. Bawa! Stanley, stop. Stop shouting, apo. Ako kini. Si Lola ni mo kini. Ayaw malukoy ka. Dili na ko kaya. Malayo na ako. Stanley! Malayo! Ito na sa imong paglihok. Tingnan ko sa'yo mahitabo ni mo ako. May mga samadog may balik ka sa bukog. Igo na. Ayaw ko kika pa. Malayo na ako. Stanley, stop! Malayo! I'm sorry. Pero kailangan ko katumbuhaton. Unang higayon nga napatan ka ni Lola. I'm sorry, apo ko. Lola, ikaw magiging ka na, ha? Yes, ikaw mo ka na. Yes, ako kini. Si Lola mo kini. Apo ko. Dili na ako. Dili na ako kaya. Surrender na ako. No, dili ko masugot. Dili ka mahimong mapilang, Stanley. Dili mo sugutin na si Lola. Kihipos na nako ang usa sa mga saksi ni Adtong Kabiuna. O kinahanglan puson ko, lakip sila si Usting ug Masing. Buhaton ko ka na iyo. Magpabili ng tinaguan ang krimen nga imong nahimo. Lola, I'm so scared. No. Wala sa imong una ang kahadlok, iho. Dili na kita magpada sa kahadlok. Dili pa.
nga nagsabot naman kita ni anak. Dili na ta magpada sa kahadlok. It's all in our mind. No, Lola, no. Nakita ko gid siya. Ganyan siya. Pagbuot ko niyang patyon. She has all the chances, Apo. Pero wak ka niya patya. Nga sa ato pa, wa siya kapasidad sa pagpatay nimo. Dili siya makapatay nato. Kay kung makahimo pa siya, wa na unta ko din karon sa imong atibangan. Lola. Nahadlok ka og Lola perfectly understand your fear. Pero dili ko mosugot nga mapriso ka, Stanley. Ang buhaton ta karon nga magpakaayo ka og dali. Aron sa ingon, makabiya na kita gikan dinhi. Kita? Yes, Apo. Kita. Dili ko ikaw biyaan. Kung asa ka adto usab si Lola. Wa na ko'y labot pa kung mabiyaan ko ang tanan ining dapita. Alang nimo, ibaligya ko kining tanan. Makauban ko lang ang akong apo. Lola. Pinangka ka kaayo ni Lola, Stanley. I love you, Lola. I love you. And I love you so much. Lola love you so much, Apo. Biyaan na kining tanan. O magsugod ta og bagong kinabuhi sa laing nasod. Diin, dili na kita niya mahimong masundan pa. Dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ning pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Jewel Bense. Recording editor, Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda. Dalit sa RMN Drama.